Kay ang iyang pulong bugat man kay ipabuhat-buhaton sa tao. Muna ang mga tao gipatay si Jesus ana kabalo naman mo kinsay nagpapatay o niya nagtukod og mga simbahan na pod kay niingon man gani ang si Jesus nga gunubo niya ang templo sa sulod sa tulo ka adlaw ug tukuro niya sa pila ka adlaw ug tukuro niya sa tulo ka adlaw ini gunob niya, di ba? Ang boti pasabot ni Kristo dili simbahan, dili makaluwas kanang templo nga gitukod sa tao. Ang templo nga gitukod ni Jesus mao na ang atong gugma sa atong kasing-kasing duha ug tulo nga maghiskot sa akong ngalan anaa sa akong ako sa inyong taliwala kung di ba sa iyang ngalan sa iyang pagkabalaan gihisgutan siya ang iyang mga sugo. Mao nang ingon si Kristo ang iyang simbahan ang templo sa Diyos ang kasing-kasing. Mga itong mga tao kung buot